Kang! Unsa man pa? Asay mo kuya? Tara naghalin. Kang! Ubutingog ng alam sa sulod ha. Panulod mo, panghipos mo. Sige pa. Sige. Kuya ni mo ha, ingya dito. Kuya, ug mo tingog na daw ang alarm, musulod na daw ta. Ikaw may na kang. Sige pa kurat ba? Signal ako na pag unara. Masondro ko dito. Hala, itingog na. Kang! Panulod na mo! Ya, pagdali. Nya, nakadungog mo to? Pa, nahadlo ko pa. Ay, kusgang tingog ba? Kinsa may sila di ay. Mga kababalaghan dito sa tulugan. Mo nang kamo. Pag-amping yun mo, pag mo alarm na gani. Anong umaro na nila? Pa, di naman ni maayo diri ah. Kung gani ka mo, Kang. Ikaw, pag untog ka ni galas 12 diri, ayaw na mo si gawas-gawas, kay delikado kay na ito lugar.